Unang Juan Kapitulo 5. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig. Pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang, kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing. Apan ang wala motuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuohi ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan, ug anaa sa iyang anak kining kinabuhia. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Ug sanglit nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglang magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi nga maong magtotoo. Kini alang lamang niadtong nakahimog sala nga dili ikamatay, apan adunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga nagpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug ang yawa dili gayud makahimo kaniyang daotan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug nga ulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanato sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, ang iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang mga Dios-Dios. Unang Juan Kapitulo 5.